Kay ting-ulan na mga binuhing mga hayop sa kabarangayan, gipaubo sa subsob nga deworming ug vaccination. Ang report ni Femery Dumabo. Halos kada adlaw giduaw sa Talisay City Agriculture ang mga balay-balay nga nagbuhi og baboy, manok, kanding ug mga baka alang na sa vitamin supplementation ug treatment. Sa duha ka bulan halos nalibot na nila ang tibok 22 ka barangay. Gipasabot ni Bernie Quijano, City Agriculturist, nga gipaspasan gyud nila ilabi na karon nga ting-uwan. Regular program gid na mo kay karon padung naman sa ting-uwan, musud na ang daghang sakit. Mao na nagkuan mi nami vaccination, deworming ug vitamin supplementation sa small ug large animals. Samtang gawa sa mga binuhing manok, anano sa mga kanding ug baboy nga giandam nga gibutang karon sa garden sa Talisay City Hall compound aron mahatag sa mga Talisaynon nga gustong mamuhi. Ganihang buntag gihimo ang unang pag-harvest sa mga tilapia diya sa City Hall compound. 5 ka kilo ang nakuha nga ihatag sa 28 ka mga bata ug kababayen-an nga mga biktima sa pagpangabuso. Gipaylo na karon sila sa Talisay City Youth Home o Crisis Center. Sa nasabutan na namo mambibet sula na CRBSWD para mahatag ni sa crisis center ug sa youth home para makaon lang sa mga bata dito. Matod ni Quijano nga himuon nila ang sinimana nga pag-harvest sa mga tilapia isip supply sa maong sentro. Uba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.